One TV Patrol. Usa ka PWD sa Katadman gihatagan og bag-ong karan sa City Hall. Nagpadayon ang suporta sa Asenso Usamis Administration bisan sa mga person with disability o mga individual nga dunay kabilinggan sa lawas. Ang PWD nga benepisyaryo sa libreng karang mao si Mrs. Peregrina Villaluz Galio, residente sa Barangay Katadman, Manabay, Usamis City. Mismo si former ABC Federated President na karon Executive Assistant for Barangay Affairs ang mihatod og mitunol sa karang og ang usa ka personnel sa City Health Office sa ngalan ni Mayor Indio Aminal og sa tibok Asenso Usamis Administration. Nasiyaran nga si Mrs. Peregrina Villaluz Galio bag-o lang na discharge sa tambalanan gumikan sa gibating sakit niini diin nakapahimulos sa free hospitalization, free medical maintenance og ang gihatag usab nga artificial leg. Ang gihatag nga karang sa City Hall gipasalamatan sa recipient og sa pamilyang hingtungdan gumikan kay pinagi niini makalihok ra daw og normal ang pasyente kaliwala sa kabilinggan niini sa lawas. One TV Patrol.